lahi lagi po ni siya nga tikling da kay iyang ikog ba mo no? Tumpog nga tikling. Ha? Tumpog. No. Murag bugdol. Oo. Yang mata ba po ana? Kuha kayo, murag isilihan na. Murag ko anda mata yang mata ba murag kalansiyang ngalangaw. Oh, nani kig matas kalan siyang. Nalagi ni bagit kan. Puti. Pareani ba pareani na pareani. Patupi ka na magpabagit na pareani ba pareani. Pareani nga gupit. Ano bitang manok nga stripe o na balaw ba na? Na yang liog ta murag balaw nga na. Napagagas sa gular po. Unsa stripe? Stripe. Bagit-bagit na lang. Bagit na. Gawin mo ka stripe. Walang ko lang siya tiil na. Tag-asupuya mo iba gagmay nga tagas. Betel we. Muna nga nanog tikling kay tag-asub. Hain po kay kukum po di ay mo din ko sudagan kay gaan mo yan tiil bagaan. Grabe kuko. Tagas kayo kasway sa yang Say ang mo ning katong tingog niya nga kumingking ba. Agay. Tigipak dada. Di ba? Sa di kaya gulitan. Manuhak mo na gihapon ka. Aga. Ay, ang iyang bangag sa ilong di ay pinataas, lapos-lapos na. Lapos. Ato ko ano gani? So ko dapan. Aton po ng Ilapos lapos. diha na ilapos dito. Kuya ko style lang ilong na. Lapos kita eh. Oo. Pwede ra ni maalsa ba na? Tapos lapos. Kaya ako manihag ba na pananaos luyo na buslot man dai yang Buslot ang ilaw mo daw. Wala lagi buslot. Ang imo wa mo lagi naglapos-lapos. Na flat man lagi na imong ilong, ang iyang ilong kay taas kayo. At daghan dai gihapon ni nani nga klase nga tikling diri da. Oo. Nawag kolor sa balhibob. Klase ba nay brown, nay tinay itom. Ang tingog ani mo maning madungga na to nga tingog Tanaw na to Saba maayo. kayo. Na to buhi. na. Oo. Saba kay kayo. Ang banha. Oo. Bido. Kuha kay mata. Nasa ko daw dughan. Dughan. Yan ah. Ang iyang ulo, ninduta kay kolor lang. Iyang ulo, lahi og kolor. Yang dapit sa kuan. Diri sa dughan ba. Dinda. Merkano kay ilong. Napo diyang Ilong di ma ilong na sungo man. Merkana diri sa dughan dapit ba, diri sa liog lahi po ay kolor. inay man gusto na tong laki kay green ang diri og green ba. Green ang dapit sa babaw diri. Green gid ang sungo tan. Sungo. Sa ato pakin eh. Ba ini Merkana ning itom man. Arabo. Ang laki ani niya green og sungo. Green ang yang diri. Arabo kay Kini siya itom. Ba ini. Asakto gid ni biya nato diri kay para mo sanay pa ni diri ba. Gay. At daghana day mo ang madungga nato diri mo day ni siya. Aha. Lamigo na ta. Inigbuhin nato mabutangan nato timailhan. Tangan nato di steel. O kani ba kanina? Ato sige, timailhan. karagi. Utla na nato kanang Ano butang eh. Sige. Ya. Tang ja. para mubura nato para di masangit. Di po nato kanang igo po dili siya mahugot nga pagkahikot. Anak adi na tang na. Mubuarag maayo kay aron Putlo naman anak kong sobra. sugok-sugok siya di masangit ba. Okay. Anak. Oh, Ikuan niya ka. putlo naman na. Sa hulam mo sundang mo. Gunit na bim ka namin. Gunit yung PC ba para di makakuan ini. Okay, anak. Oh, di ba? Di naman nabudak ko yung tail kay tiguwang naman na. Kani Bali iyahan ning singsing. Oh, sing-sing. Timailhanan. Timailhanan ba? mailhan sa nga gibuhian ni sa bunsurot. Pag makita ni ninyo makahibaw na mo nga na gibuhian. Mao ni ang nadakpan niya gibuhian. Itag kurma. Apti kay mga kuan. Tikleng. Kleng. Ano ni biyan? Kleng kleng. Diri. Tikleng kleng. Subida lagi na diha. Or diha. Biyan na nato ni. Siya. Biyan na to. Patungtong na to anong bato ba? Diha mo. Yahay mo tong Tusok man siguro. Wala may kuan wa may hikot. Wala. Wala. Di ba ato sa hekta ng tail ba niya ato sa palakaw-lakaw. Wala na hikot. Ayo ka na ay naraman ko sa imong sundang. Di ato sang
palakaw-lakawon ba tanawon Right. sa nato ang iyang lihok ba Gay. ayha nato buhian. Sabi ako hikot biki parang hindi mahugot. Ay. Dagan. Kalaksan. Dagan. Dagan anak. Ako. Luag ra de. Sakura. Tara. Di daw be atong tanaw niyo lihok. Daw ni gunit. Ana ba? Oh, Di tara. aptik man di ay. Ipat ka Ipataro. gayo. Oh, Oh. di kayo ay. Kuha na kay mabinat ang tail gamay ra kay tail gaton. Kuha na ba? Kuha na. Dakpa na. Sakto na kay ata nabali ang til gamay biya. Tangala. Hindi na natin yung makuha ni buhian nato. Sakto kay dire kay Mudagan sa mga dito. sakto kay dire buhian. Kay naikon tubig na sila tubig ba? Ay sa pa. Ah, nindot kayo sa singsing oh. Oh, puti. Be mong sing-sing ha. Ay. Mo na imong timailhan. Ayaw na ipawa. Oh, mahalon ra ba ni? Basig mo ni prenda ha. Welding ring ra ba na? Welding. Saya nga welding ring. Uldeng ring. Basig prenda na nimo. Ge. Ah, layo. Dire ah, larget anak. Anak dito. Larget. Oh, gi ana largit. Ya patubang nato dito kay dito mo na mo. Di dito ra pa sige. Mukat-kat ta karon. Sige largit. Andoy. To ara. Oh. Ini sok-sok nila. Madako pa. Tora. Ato ana. Eto To ana oh, to ana oh, to ato ara nagkisi-kisi. Yara na kaso. Kasuga de kayo mudagan. Abre bubo dire ni bubo na. Gay. No. Apay bubo kana may dako nga bubo kini uluyo, no? Oh, napay Bubo. bunga. Napay bunga. Yabe. Wala pa bunga nga bubo. Bubo dahil may bubo. Deti ka do panhapon. So ana mo panihapon, daog na. Dili na naman salingsing sir. Unsa sa? Di. Ito kamunggay kay upotlan mo salingsing. Dili na naman salingsing. Mananga ba din na? Mananga. Tanga ba na? Sa sabaw. Grabe ka na hakot to. Kini ra isa mong gikuha. Dito Itong sir isa na kami. ibunga. Wow, lami kay ni ron. Tamis. Bata nato na ron. Ako ikod-kod sa Humok uburo ng bubo kasi pugahan da. Na? Humok ra ma. Uy, di mo kay naaday ang yung palaki mog sandayong da. Pwede. Di sandayong. Di man nakatol. Kuan. Ang bandihado ba? Tangan wag kanon. Parisa nag tinapaw niya na gata. Ah, silikot. Sili dayon daghan saka kuan latong sili. Sa kabandihado sili. Na isa ka punuan tanlad. Isa ka. Ano ka na puno. Mura nag-iyag baka di ay. Ay, kuhay. Sa saping ulo, sakto na to. Wala, itom na. Mao ni ang ubod sa bubo. Mao ni ang bunga oh. Kini wala na mo ni gikuha. Na magyapon ni ubod wala na mo gikuha pero kay nasa bunga. Daghang kisig bunga. Tapag isa. Daghan gapoy bunga. Nanay laya. Pwede na isidling, isimilya. Kini siya hilaw pa ni. Kaning bubo pa. Pugahan men lawat. Paano siguro siya ni kaon ni pugahan.